Kita niyo ni, dili ni i-endorse nga ilimno na kundi dako kay ning puslano sa tuwa. So explain sana ko ni nganong dako ning pulos para sa inyo. So sa mga gipanuhota grabe dia nga di masabtan ang ilang gibati silang likod, tiyan, koto-koto, kilid nga ala na nilag sinda or sinda pa na siya diha. Kay mga panuhot dili na dali-dali makita sa doktor. So kani dili ko eksperto pero ako lang ning nahatagan og nang ako ning idea explanation para dito sa inyo para pud nga makabalo mo. Seryoso kani, dili ni siya o binuang-binuang. Dako kay pulos ni. Paminawan ni humanin ning video para sigurado nga makahatag ning idea sa imo. Bisag UTI makatambal ni, makaayo ni. Timan niya UTI grabe pa ka nga di ka nakaihi maka benefit ni sa imo. Sakit imong tiyan nga gikabuhi ka nga pila na kadlaw gasakita imong tiyan bisag unsay tambal nga giresita sa doktor gyapon maulian makatabang gyapon ni. Sakit imong tangkugo dire nga taas na imong blood pressure nga mura na kag di masabot imong mga sakit nga sa likod. Dako gyapon kanig pulos para sa inyo. Kani siya. Kung dili ka kalibang nga pila na kadlaw gabaog ka, dako gyapon kanig pulos para sa imo. Kung dili ka ganahan og tulog, magsikag lindasay kay wagi kay tarong tulog hantod nagniwang na lang gid ka. Dako gyapon ka nagtabang nimo. Kung panit na ka sa bukog, kung niwang na kay kag wala na kay inani, dako gyapon nagtabang kay ni sa imo ha. So paminawan ni akong video, i-share ni sa inyong mga higala, amigo, igsuon para nga masayod o makabalo sila. Kani, explain ako. Ang imong pulaton ani nga sakto, red horse beer nga bugnog kayo. Red horse lang gida, wala lain, basta kay kanilang. Ang importante nga bugnog kayo para nga dili nimo mahibaw-an nga nahubog na ray ka. Kay tungod kay Beerman, alaana ni mugkok tungod sa kalami sa imong pagtulak ato. Og epektibo po kay ni sa mga dili manginumay nga wala gyud sukad na kainom og alcohol o wala sukad na sulig alcohol ang lawas sa tao. So kani siya. Unsay makaayo ani? Kato ang akong gipanganlan. Usa to siya. So unsaon pagproseso nganong makahatag og kaayuhan ni nga dako sa inyo. Kani siya nga makatangig dako kaayuhan sa inyo. Una, kung dili ka manginumay, ang imong angay nga buhaton o sakto nga buhaton himuon, o di ka manginumay, mukuha kag isa ka baso, inani gid kadako. Kung na kay transparent nga baso, pwede. Basta kay inani lang kadako. Sultian na mo. Una ninyo buhaton ani, inom kag una isa ka baso nga tubig. Pwede tunga ra ang imong buhaton, imong imnon. Pag gumana ni sa tunga sa baso, nabugnawan na imong tiyan o nabutangan ng tubig para dili kayo siya makurat ang imuhang kuto-kuto. Pag urot nimo sa isa ka baso nga tubig, kung ang iyang react gani nga mura kag musuka but pasabot nga puno kayog panuhot hangin ang imuhang kuto-kuto. So nanay stage 4 nga acid. So kung puno ka sa acid, masuka gina nimo. So balik ka otro sa proseso, inom gyapon kag tubig. Pero kung dili ka magsuka, enough na isa ka baso. Ang imo ring buhaton 1 to 3 minutes pwede na ka mo segunda inom inani. Ang imong ideya pod pag inom nimo ani, isa pod ka baso ani ang imong puno kada tagay nimo. Siguraduhon nimo nga kung gusto ka manambal, itambal nimo sa imong lawas, di ka katulog, kalibanga ka, basta kung nagsuka kalibang ka, makatambal nimo boss. Ha? Kani siya. Kailangan nga tulo ka baso inani imong imnon. Ang iyang tulo ka baso ani ra na mabili no. Diya. Ana nga baso. Og mo inom pug ka interval na pinakataas na pud ng 1 ka minuto. Kailangan pag inom nimo butang, inom butang. Ayaw og ipainom nimo nga mawala na iyang kabugnaw. Lain na siya imnon og bation gyud kahubog. Kung di ka katulog, makatulog ka. Kung di ka ganahag kaon, ganahan gyud kaon. Paig base ang mga manginumay, mga palahubog o uminumay og mga beer, diba dagko kag tiyan og mga Amerikano gay kung basehan nimo hamis ang ilang lawas, himsog og dagko og mandagko na magig tiyan ang uban. Pero kung niwang kay ka, manambok gid ka. Labi na ko sa isa ka semana katulog ka moinom ani sa botelya. Maulian og matambukan gid ka. Makatambal pud ni sa mga napoison na ka sa mga tambal nga girsita nga di na mo dawat sa imuhang lawas nga isuka na lang og mura na kag pagtin-an nimo pait-pait na og luod na.
mo ni siya makatag dugang tambal. Undangan lang nimo ang tambal nga tablitas nga girsita, makaayo ni sa imo. Mo ni siya benepisyo nga goods. O hatag pa na idea sa inyo, kani siya nga ilimnon, kuha ni siya mga boss, naay oras ang pag-inom. Ayaw pag-inom nga alas 10, paingon dito sa alas 2 sa hapon, alas 3 ayaw. Kaya ang klima na udto nga panahon subaw-subawan ang kagsamot. Imong maayo pag tinginom ani, kung di ka ganahan og kaon, di pa mamahaw mo kaon na ka. Basta kay unhan na nimo isa ka baso nga tubig. Pero kung di ka katulgon, di ka batiyo katulog, di po ka ganahan kaon, dayon pug ka panihapon aya ka mo inom. Kani siya. Unya ganahan kag kaon niya ani o ganahan pug kag tulog, basta makahurot gid ka sama sa akong gisulti. Unya ang resulta, kung masobraan na po ka sa pag-inom ani, labi na kung niwang kay ka o nagkalibanga ka, tulo ka adlaw, duha to tulo ka adlaw, aya ni siya mawala ang sakit sa imuntian ani. Pag abot sa hapon sa ikatulo ka adlaw, kalit lang mawala og sakit imuntian o kalit lang kadayon bation o gana sa kaon. Buntag udto hapon ganahan kag kaon, bisan pag ting snack o di ka ganang snack, mangita gyud kag pagkaon. Mo na iyang epekto ani. Hantod nga moburot o motambok gid ang tawo. Ang human ayaw idahilan nga moingon ka nga wala gyud ko sukad kay inom ana. Labi na kung imong gibati nasa akong mga gipanganlan. Kay kung imo nang tumanon, walay mawala nimo kundi dako kayo benepisyo makaayo sa imo. Dili ko eksperto nga tao pero nahatagan ako ning kanang experience sa akong kaugalingon o sa ako pong partner o sa akong amigo diri. O gi-share lang po ni sa akong amigo nga si Doktor. Ngalan na natong Doktor Kwak Kwak Kwak. Ani pa yun. Kung gi-UTI ka, ang proseso mo lang gyapon akong gisulti sa inyo. Kung isuka nimo ang imong himuon, back to process ka, inom lang gyapon ka og tubig. Pero kung isuka nimo tungod ani, sigurado magawas unsay mga daotan nga hugaw sulod sa imong lawas o sa imong tiyan. Kung unsa pa na siya nga di ka kalibang, makalibang pug ka ani. Mo po ni dako kayo nga benepisyo makatabang ni para sa ato ni. Timan bisag siguro doktor walay dili mo sulti nga maka-high blood ni. Kung high bloodon ka, dili ni makadugag high blood nimo. Akong ihatag sa imong idea. Kung high bloodon ka, mo inom ka, di ba ang high blood diya nato makawa nag cause tungod sa dili ka katulog og ayo, katulog og tarong, tungod kay nangapanot-panutan ka tungod sa imong mga matag adlaw-adlaw nga gihimo. Sama sa maglaba ka, di pa ka abtan og sa imong pagpanglaban na wa pa ka namahaw, hantod na panuhutan na ka, pasmot, hantod nga mabugat ang tao, inana na siya. Mo ni siya makatag pud tabang sa inyo. Kung dili maepekto sa mga tablitas, girisita sa doktor. Basta ana lang mga boss, taas kay explanation ani, pero kung kulangan pa ka sa akong ipasabot, comment sa comment section para nga matubag ta ka nga sakto. Subliyon ko, dili ko eksperto, dili ko doktor, dili po ko tambalan. Ang ako lang, nakahatag lang ko og idea nga dako kinig pulos o tabang na ni. Kay kato tanan akong ipanganlan, nahitabo to sa ako, gitiman na ako, mo nag-share po na ako sa inyo. Mayong adlaw o ginautunta nga i-share, i-follow ang akong page nga Wawa 2.0. Thank you, God bless.